Jeryo V. Pan. Sa dili pa si Padre mogunot sa mic. Diyos, nga hangtod karon buhi pa kami. Makakita, makadungog, makalakaw, makakaon, makabiyahe, o makatrabaho pa kami sa imong kaluoy o sa imong grasya. Thank you, Lord, for the gift of life. Salamat usab sa grasya sa gugma nga imong ipaambit sa matag usa kanamo, pinaagi sa mga tawo nga nahigugma kanamo, ang among pamilya, ang among bana, among asawa, among mga anak, among mga silingan, mga kauban sa trabaho, kauban sa gagmayng simbahanong katilingban, mga kauban sa parokya, tanan nga miisip kanamo nga tipik o kabahin sa ilang kinabuhi. Salamat sa ilang gugma o pagmahal, Ginoo, nga ilang gipabati nga rin kanamo o pinaagi ni nakabati kami unsa ka nindot puy-an ang kalibutan kung kita higugmaon o kung kita usab mahigugma sa isig kaingon. Thank you, Lord, for the gift of family, for the gift of parish, and for the gift of love nga among nadawat, nabati o napuy-an. Taliwa sa among mga kahuyangan, mga kasaypanan, mugna sa among kakulang sa kahimpitan, ug mugna sa among pagkatawhanon. Ikatulo, Ginoo, salamat sa grasya sa pagtuo. Tungod sa pagtuo namo nga wa kami nimo pasagdi, nagmalahotayon kami isip sa kasinodal nga simbahan. Nga mo among pamalandungan karon. Nagalaom kami, nagatuo kami, umisalig kami nga ang among panaw, isip sinodal nga simbahan, mag-uban o magkuyog kami, bisan pa man managlahi ang among mga baruganan, managlahi ang among mga kahimtang ekonomikanon, o managlahi ang among mga prinsipyo, o tungod kay nahiusa kami sa kapagtuo. Salamat sa gasa sa pagtuo. Pinaagi sa mong gasa sa pagtunaligon kami nga muatubang sa mga hagit sa among kinabuhi, hagit sa among katilingbang Kristohanon, hagit sa nagalinlaing mga panghitabo nga modangat sa among kinabuhi, ug tungod sa among pagtuo kanimo naligon kami nga taliwa sa mga dakom ug mga panganod ug mga kangitngitan nga among magian sa among paglabang ning walong nga luhaan. Mituo kami nga nag-andam ikaw kanamo og himaya nga walay katapusan diya sa langitnong puloy-anan o diya sa imong gingharian. Human kami makatuman sa misyon nga imong gipiyal o gisangon kanamo isip imong mga anak o isip imo nga mga anak nga sinagop. Salamat o Dios, daygon kanamo og sa among pagpangandam nining panahon sa Advento sa kasumaran sa imong unang pag-abot sa kalibutan. Sa imong anak nga si Emmanuel, ang Dios miuban kanamo, ang among Ginoong Hesus. Hatagi kami mga malaumon nga kasing-kasing. Hatagi kami mga maayong kabubuton. Hatagi kami mga gaan nga mga dughan nga magpaabot kanimo sa imong pag-abot dili lamang sa kalibutan nga mianhi na ikaw 2,000 kapin ang nakalabay apan ang imong pag-anhi usab sa mutag sa tagsa ka kasing-kasing adlaw o gabi. Uban ni kami Ginoo, mutuhop unta kanamo ang imong mensahe o pinaagi niini makabaton kami kalig-on sa pagtuo, paglaom o paghigugma kanimo o sa among isig kaingon. Katong araw karon atong awiton ang Malaang Espiritu, awit alang sa Espiritu Santo nga mangayo kita sa ang lamdag ug iya sa atong pagpamalandong karon.
Ay sa tagamay. Naon sa kanang nay aron di ka adyo maguot ang pwedeng mo dong mostunga na or makalihok tatanan, no? Dong sa tunga ng uban unya labing maadyo o kanang magawas mo sa lingkuranan aron makalihok mo pag-adyo, ha? Sige, sundara ng stepping na diha sa screen sa atong mga monitor sa atong TV. Unya katong wapay rayoma o arthritis, apil sa mo katong arthritis na kiwig-kiwig lamang mo gamay. Sige, exercise sa takadira. Okay.
Okay, praise the Lord. Hatagan nato ang Diyos sa kamasipang pagpapay. Maglingkod, palihog. Sa makausap pa, maadjong hapon, ninyong tanan. Una, sa di pa kumuhatag sa mga pulong sa pamalandong o mga reflections karon, tuguti ko sa personal nga paagi pagpasalamat sa atong mahal nga kuraparoko. Thank you, Father Jerry. Kababayan mi sa Antiquera, Bohol, no? Pareha miglungsod. Una lang si Padre na pare, awahay ko gamay. Una parihong miglungsod, pariho po may nga graduate og seminaryo sa Tagbilaran o sa Cebu. Unya ang amo po mga pamilya, mga kailar mami dito sa Antiquera, mga Katoliko po kaayo, no, naningkamot po nga makatuman sa mga obligasyon sa simbahan. Pasalamat kong Padre Jerry og Padre Tupi sa kagayunan. Karon pa ko kanhi sa ato ang parokya sa Dapa, nalipay ko pag-azo. Salamat John. Unya iskay mo tanawon kay mga sadya mo mga naong. Para mga dato ni tanan, no? Kay mga puwa magwait, no? Mga hamis pug api. Salamat sa Ginoo. Ang atong pamalandungan karon kanang naa din ha, no? Sama sa giingon sa atong mahal nga MC. Malaumon og malipayong pagpaabot sa Ginoo diwa sa sinodal nga simbahan. Kay ang Adbyento mao magyud na ang pagpaabot. Kay lagi kita synodal church. Aron mamati na to nga kita synodal church, lingiya sa inyong kilid. Tanawan ang naong sa inyong kilid. At ato mo tanaw sa mga naong nga di mo ganahan. Sige, aron magkapatid nga synodal church ta. Sabat mo na, sunod mo na ho. Sige, ing na. Ang akong kinabuhi, imong kinabuhi. Ang akong paglaom, imong paglaom. Ang akong utang, imong utang. Nawa, nagsinodality. Bahala na sinodality pa rin, jahay, tagbaya, bugutang. Bitaw. Sama sa giingon sa atong MC, unsa maning Adbyento, next slide. Ang Adbyento gyud, ang buti pasabot gikan man sa pinulungan nga Latin. Nga ang buti pasabot pag-abot or pagpaabot. Sa Bohol, Cebuano mo gani pagpaabot, sa Bohol nga paghuwat. Naamo ko na nato, no? Denhe. Kana to paghuwat diha, apurado ra kagaaso. Mao na Advent. Ang pulong nga Advento sa Latin nagpasabot og kami, pag-abot gihapon. Pagpaabot or sa Bohol, sa mga Bisaya, paghuwat. Mao na tibuok nga kahulugan o spirituality sa Advent season, pagpaabot. Nga nung magpaabot man ta, tungod kay ang kinabuhi is a matter of waiting. Huwag mo kabantay sa itong kinabuhi kasi sige naman tagpaabot. Kita nga mga apiki pagpagkabutan, pobre pagkapaabot, agano sa tamadato, di ba? Kamo nga na mga estudyante, kapaabot mo, ano sa sila mang-graduate? Aron ni ka-graduate nila, mahiluna na mo sa inyong kinabuhi. O niya makaginawa mo, hantod, butangan na po mong apo daghan. Balik sa uno na po. Muna yung apostole sa 5 apo. Kanunay kang kapaabot. Kamo mga dalaga din mga ulitaw. Kapaabot mo, gano sa mo mga minjo. Di ba? Kining kinabuhi kanunay sa tang kapaabot. Kamo mga biyuda din kapaabot mo mo medyo gutro. Paabot mo. Aron na po yung Advent yung kinabuhi. Ingon na. Dapat ito istorya sa Pista Candelaria sa usa ka parokya. Unsa sa ilang biga bendita man ang kandila na Candelaria, di ba? Pebrero 2. Tigpabendita po mo kandila rin.
O niya, ang pare, ingon ang pare, ako rin muhatag ninyo kandila, kay gagmay na inyo mga kandila. Ako orang binditahan, ibinditahan sa pare. Natingaman ang pare kay pag mga tao, pag ato sa tanaw nila, kulor-koding magkandila. Di parehang kulor ba? Dihay puwa, dihay puti, dihay puwa, dihay blue. Pag humagbindita sa pare, hang anaw sa pare, mga igsoon, pista karon sa Candelaria, Pebrero 2, iniguli ninyo pagdamo rin mga kandila. Kining kandila nga puti, para ni sa mga ulitaw daga. Dadaanin ninyo, sindihin ninyo, inigampo, kay aron, magkakita mo uyab, magkakita mo gugma, kadinaganay ang singles for Christ. Kay gihukuhang puti, kurot ang puti, puwa na po. Ingon ang pare, kining kandila nga puwa para na ninyo mga minjo. Aron magpabiling timos o tiunay o init inyong gugma. Dagan ang taga couples for Christ. Tanan nga mga minjo, nanagan, puhag puwa. Kurot na puwa. Kining glow mga igsoon nga kanila para ni sa mga biktima gugma. Kato mga biktima gugma ang giatay. Kato mga gibuwakan, kato mga biktima panaad nga wa matuman, kato mga single parents nga gipangbuwagan, halang panguha mo ani aron makakita mo bagong gugma, makakita mo bagong bana, bagong asawa nga magmahal ninyo sa tinuoray. Kurot na magkandila. Reklamo ang mga lagas kato wa mamidyo, no? Ang mga idara nga wa mamidyo, pare sana may amo. Kung makamagandang para namo, sa jamo na may blow, na may puti, wa na puwa, sa may amuan eh. Iwan nagpare, kamong mga lagas, kamong mga mamidyo ngay sugod nagkatiguan, pagdagkot na lang mo katol, aron di mo lamuko no paabot, ano sana gugma mo abot sa inyong kinabuhi. Dagkot na lang ko no katol. O wala kay gipaabot, walay rason nga mo tanaw ka kalendaryo. Sa pamaimong tiktanaw kalendaryo, diyan mo naman kay gihuwat. Importante jud nga naa kay huwaton. Mga mangingisda, inig-dum ninyo sa dagat, magpaabot mo makakuha. Mga maguma, inigtanom nila, kapaabot nga makani. Kay naagyot tayo, gipaabot. Nasabtan ba ko? Una ang pinakadako na itong gipaabot, ang atong Ginoo nga moabot sa iyahang itakda na panahon. Amen? Oh, ingana. Next slide, please. Ang pagpaabot ko no, matod pa sa Santo Papa, usa kini kanindot nga butang nga ato nga batunan. Kay karon sa modernong panahon, daghan naman ang di na makahuwat. Mic test, okay, salamat. Ingon na sa Papa, the act of waiting is part and parcel of human existence. Ang pagpaabot. The act of waiting is appeal sa atong kinabuhi. Ang maghuwat. Dihay usa ka pare nga panahon tog Semana Santa. Unya, ang pare, sige, ingon sa mga tao nga, magpinitin siya lagi ta. Magpaabot ko ninyo sa simbahan, mag-istasyon sa cross ta. Kay kamo, di na mo maghuna-huna sa inyong mga kasalanan. Ingon nagpare. Dugay mga bot ang mga tao. Dugay sila nakasugod og istasyon sa cross. Pag humang istasyon sa cross, nanira nagpare. Diha pa may tiguang nga gikan sa layo nga baryo. Hingabot kay mag-istasyon sa cross po siya. Yung pare, di sa amang kang humana ng istasyon sa cross, alas 3 atong sabot, manong alas 4:30 na magkahingabot. Di na ka pwede mag-istasyon ka manirado na may simbahan. Ingon nagtiguang maluoy ka na pader. Pero sa kanang huliwig, kao na sa kwarisma rabarong pader. Berniso sa kwarisma, di ko ni mo pa istasyonon sa cross. Maura ra ba ni honggian he pader kay sige magkagingon o magpaabot ko nimo sa simbahan. Pa istasyon na itong ko pader.
Iyon nagpare, kuya, huwag mo no? Ikaw ra magsulog istasyon sa Cruz, magpasigan na pumikotro sa sugaan ng simbahan. Usa ra ka sugaan ang magpasigaon. Kay kas ka kurente. Ag bumbilyang gamay ra gipasiga sa pare dira sa kili. Di garo sa istasyon sa Cruz ang baji nga tiguang siya ra usa. Kaya ba nga na bitaw istasyon sa Cruz? Giobserbahan sa pare. Natinga magpare kay dito man siya kasugod sa ika-14 nga istasyon. Natinga pare, pwede ba ka ning sama ning dapat ka ninay gamay ni tawhana mano maning babayhana sa ika-14 magasugod so 14, 13, 12, 11 pagi ka na po ka istasyon. Wa nakaagwanta ang pare. Iyang giduol nang kaypaw pa ka sa imong gibuhat. Nangit-ngit na kita kay usara ko po ka bumbilya gipasiga sa pare. Wa pa ka kaybaw nga kanang istasyon sa Cross ari magsugod sa unang istasyon. Di ngano na dito man ka sa ika-14 ka sugod. Tininuon ba jud kanay mo pag istasyon sa Cross? Ngano ka sugod man kanang ika-14 na bali nang imo. Ingon po ang tiguang, mao ba di pader? Bantog kay si Jesus kakana mo kalagsi. Tingahan tiguang. Patay mo ito primero nga nung nabuhi man nabalit yan nabalit na nato kanunay kinala na nato ang kanunay nga pagpaabot mao na diwa sa Adbyento unya unsa may kinaiya sa usa ka tawo nga magpaabot paglago. Matag panahon nga kita magpaabot, matag panahon nga kita magahuwat. Galaom ta. Unya ang paglaom kuno matud ni San Pablo dili gayon mo pakyas. Next slide please. Next slide. Ang paglaom dili gayon mo pakyas ingon si San Pablo. Tuo mo, ana? Tuusod mo. Nga ang paglaom, dili mo pakyas. Ingon si San Pablo nagingon ni ana, taliwa sa mga, kita mga Kristiyano, waylo na ang dimala sa atong kinabuhi. Diba sa lingwahe sa mga sugarol, duhara mo ginano, buenas o malas. O di malas, buenas. O di buenas malas. Mao na lingwahe sa mga sugarol. Pero kita mga Kristohano, jamoy malas. Kaya ang tanang panghitabo sa atong kinabuhi naay kaugalingong katuyuan nga gilatid o gitakda sa Dios. Amen. At sa sumo kato nga gidi malas ta usahay sa atong kinabuhi, why di malas? Kaya ang Diyos mo ay pinakadako na itong swerte sa itong pagpuyo nining kalibutana. Laom kanunay nga napag gitagana ang Ginoo nato. Kung mabati ni mo kay mga anak, wa magtinarong og eskwela, sayo nagaminyo, wa makagraduate, ayaw na isipan nga di malas. Base no ang imong mga apo, mo'y mo bawi, o mo na po'y mo tabang nimo. Diba? Imong bana pananglitan og badlungon, di mo remit og sweldo o niya mangulatan na uban usahay, ayaw isipan nga gid malas ka sa imong kaminjoon. Mamatay ra lagi na. Mamatay ra na. Anha pa kasweltihan. Waylo nang dimalas sa atong kinabuhi kay kanunay tagapaabot sa panahon sa langit. Always buenas ang kinabuhi. Dihay duha ka classmate, dugay na silang kakita. Pagkita nila, classmate sila high school, gahangop sila. 30 ka tuig way kita ay. Pagkita nila, bay, kumusta mga kabay? Ingog yung classmate niya, bay, dugaya na tangga kita. Niya, gidi malas ko bay, naminjo ko. Ihubugi sa classmate, parang di malas mo, kapiskay anang maminjo.
Yung minjo, di malasabay, nagminjo ko, na di malas ko pag-aso kay maoto, batasan ng asawa, di makaugiro. Yung inyo mo yung klasit patay, luuya, dahil mo ba? Di malas, dahil kaaso imong kinabuhi, yan sa maulagi, kinamautahag, batasan ng asawa, pero giswerte ko ba? Yung ingan yung klasit, anong giswerte man ka nga, di malas, magkakimauto, no, batasan. Ingon ang iyang classmate, iya mo kung gitukuran og nindot nga balay, bayay, nindot ko nga bayay. Ya, wow, kaswerte nimo, nindot piskay da imong bay. O bay, swerte ko piskay imong bay. To di malas gihapon. Ano di malas man? Nasunog magamong bay. Iyok matay di malasa da nimo bay, o mao lagi di malas bay. Di na ba dyan pagkayunon o laing bahay ng masunugan kay maot ko no, matod sa mga tigulang. Di malas sa gubay, nasunog ang mong bahay nga piskay. Pero swerte kaya mong gubay. Anong swerte magagi? Nasunog magkatanang butang o tanang mga probidad ninyo. Iyo po yung classmate. Kaya ba kang anong swerte gubay kasi nasunog ang mong bahay? Naapilo kasunog ang asawa. Swerte ko kaaduan. Mga asawa binuang rato ha, kasi kulatahon ka nito iniguman. Why di malas? Basta kay naatas Ginoo. Ha? Atong sakit, usahay, ako daghang kog maintenance. Oh, pero ayaw tanawa nga mga sakit na to. Ako diabetic man ko kaayo 2016 pa. High blood, taas pa yung kolesterol. Pag-upa kong naoperahan og mata, ayaw tanawa na nga di malas. Tanawa na nga pagsuway. Mo nilang giingong bitaw na i-joke bitaw sa Facebook nga. Ang sakit kuno nato mailhan diha sa atong kugmo. Namatay kugmo usahay, di ba? Tanawa ni yung kugmo, no? Og tilawan ko na itong kugmo, mailhan ko na unsay itong sakit, pananglitan. Inigtilaw ko na nimo sa imong kugmo o tamis, diabetic ka. O na inigtilaw nimo sa imong kugmo o aslong, gi-ulcer ka, hyperacidity. O na imong kugmo kuno pait, na kay sakit sa atay. Pero imong kanon, imong kugmo sakit sa utok na na. So yun yan na. Unsa may timailhan nga ang tao na apay paglaom. Sunod nga slide, palihog. Tanawan na. Na mananagat na daghakuha. Ang timailhan kung wapa mawa, wapa mapaong, wapa mahurot ang imong paglaom. Kung napakay pagtuo nga napay moabot nga maayo sa imong kinabuhi. Muna timailhan og napakay paglaom. Kung napay maayo nga moabot sa imong kinabuhi, bisag idasmagan at kalisdanan, bisag kaligid na niya itong mga utang, nagatuo pa ka nga napay maayong butang nga moabot sa imong kinabuhi, maunay hope. Amen? Bisag kahibaw ka nga, di na matabang imong utang. Bisag kaligid imong loan, ingon pagka moabot ang adlaw, Lord, hinsali ko ni mo, maabot ang adlaw nga mga tao na po'y utangan ako. Mao na'y paglaon. Dihay usa ka babae nga, gikapoy na si Jack, o entertain siya silingan kay, iyang mga silingan, manghuwam, di mo ilis. Sus, usa ka adlaw ni ana, iyang silingan ng huwam, iyang anak sa silingan, bata maoy, ang silingan niya na Milo. Wa na siya matubang kakebom sang di mo iles, di mo bayad. Ang iyang gipatubang sa iyang silingan nga manghuwam niya kwarta, ang iyang anak nga babae, gamay. Ayo, mare, buntag mare, pahuwam ta ko kwarta mare. Wa na siya matubang kakebom, di mo bayad si panghuwam. Ang iyang gipatubang ang iyang anak nga gamay, abri yan na gamay. Hala, ati, wara ba diri si mama? Yung nagbatag isa, mag-inag, anak, inagwa ko din ha? Inagwa ko din Hintagor, isa sa kilid, kwartong gamay. Daga na pagpangtaan dito sa, kay ingo magnamay loob. Say, wa imong mama, kita pag ko, namubo, pag ganito kong inibilya. Di ko mutuog, wa siya.
asa man na imong mama, di ko mo tuo, nalagi imong mama, di daga na pong bata sa kwarto, man, di lagi mo tuo, wa ka. Ingon po, sa may isulti ma, sa isulti, ingon agi siyang mama, na o namatay na ko. Di baling na magbata dito sa pultahan, namatay na ra ba si mama? Yung sa'yo namatay, huwag namatay pa nga waman may pahibawa, waman lagi haya din di kumuto, namatay na si mama, huwag namatay pa imong mama, de, ano saman siya ilogong? Kaya kapoy na magbatang balik ato siyang mama, ang singgit, ang batas pultahan, mama, ano sa ako no ka ilogong? Impasakpan. So, kung magpaabot pa ganita, magtuo ko tangan hapay mo abot sa itong kinabuhi nga maayo. That is hope. Ha? Sus, kuyawa. Kamu mga dalaga ani, hope always. Ako na palagi maayo mo abot sa inyong kinabuhi. Ha? Maminyo pa mo. Basta kayo, pangarte ginagmay. Mga napay mga maayo, pahalag mga biyudo, basta kay buutan. Napay maayo nga kapaabot na to, tuo mo anak, kay maunay gitawag og hope in the Lord. Unsa to'y timailhan og paglaom, kung napay imong panghuna-huna, nga napay maayo nga moabot sa atong kinabuhi. Ay, nga na di ay. Iskay ng kinabuhi nga naatay paglaom. Kita kung way mga kwarta, kisa mo'y dato, pipila raman. Pag huna-huna mo nga mabot ng panahon nga makaginhawa mo. Kadaog kayo rin ang numero ni Diyos Loto, naapa mo'y paglaom. Pariha-dihay, tulog ka barkada. Lain-lain sila relihiyon. Mga pobre may taon sila. Gampo silang mulusot ang ilang gimaintain nga numero. Katungtulo ka barkada, Muslim, pastor sa laing relihiyon o Katoliko nga pare. Para naman para Jerry, markada silang tulo. Iyon ang Muslim, wamang ko'y kwarta, kay wamang ko'y mga sakop, gamay ramay. Yung pong pastor sa Bunagin, ako po, wamang ko'y kwarta, kay wala namang hatag niya ako mga sakop o 10%. Iyon nagpare pong Katoliko, wamang ko'y kwarta, kay gamay na ko kulikta. So, dahil numero nga ilahang ampuan, 347. Sir Tres, man dito sa buhok. Huwag ko manghatag, numero ha, masing may yung matay na hatag, sa pa niya, numero asaw ni i-maintain. Istorya rani. Tuwad-tuwad ang Muslim, ang pastor po, praise the Lord. Padaganing 347, Lord. Ingo pagpare, padagani Lord kayo, makadaog mi, pahinan ka na mo, Lord. Matay, lusot ang 347. Jackpot, Rumble 1. Pasti lang kinarihan ng kwarta. Na problema sila kung saon pagbahin. Kay, gipromise man nila sa Ginoo, makalusot ang numerohan. Bahina nila Ginoo. Pero sa ilang pag-una-una nga, bahina ng Ginoo. Gauna-una po sila nga, dako ang maina. Gusto man ito pagbahin ha, kay diya agtulo. Ingon agtulo nga. Mo na ito buhaton. Magamatag akong lingin. Big circle diya sa plaza. Ingon ang Muslim, magamatag akong big circle sa plaza. Itsa na tanang kwarta sa ibabaw. Ang musulod sa lingin, atua ang magawas sa Ginoo. Tanang kwarta ilang itsa sa ibabaw. Ang musulod sa lingin, atua ang magawas sa Ginoo. Mao na to ilang sabot. Pagkataon-taon kay padunglaw ta, agihangin man, hinghangin. Matang hingangin, nagbuol sila, patay. Gamay, radyo mo so, na silingin kay hangin man. Ingon ang pastor, balihon na to. Ang musulod sa lingin, ihatag na dos Ginoo, ang mugawas, ato. Okay, gawin sa labot, hangin ipalid, yun, ilumpan, di magkwarta. Balihon na to. Sige, balihon na to. Ang musulod sa lingin, ihatag na dos Ginoo, ang mugawas, ato. Sige, final na. Pagpadung na po nila nga na, itsa, hingundang na mabuhangin. Matang hingundang ang hangin. Di malasan, hingundang na maghangin, gibalin na bautan nato. Ingon nagpare nga Katoliko, pareha na ho.
Ingon nagparing Katoliko, di na ta nang lingin-lingin. Di na ta. Wa na kay muhangin og madi. Wa sa kuha nang lingin-lingin. Ingan hiyo na nito pagbahin ni atong daog. Iitsa nato ni tanang kwarta sa langit. Inigitsa sa langit ang mahibilin sa ibabaw sa Ginoo, ang mahambong ato atanan. Jamoy bahin ang Ginoo. Ito pamantanan na pala mo doon ato. Naay gipaapa. Makabahin lagi ta. Makabahin lagi ta. Amen. Alas 2:30 na introduction pa ta. Karon ari na ta sa ikaduhang bahin. Unsaon nato pagpadayag ang atong paglaom isip sinodal nga simbahan. Paglaom, pagpaabot sa Ginoo, isip sinodal nga simbahan. Mao ni ato mga buhaton, di man ni upat na ikabuok. Mao ni hong ibilin nga pamalandong ninyo karong hapuna sa atong intro pa man tong ganina. Ang ahong introduction nga ang kinabuhi, importante o apil sa kinabuhi ang pagpaabot. Unya ang pagpaabot ng inahanglan o paglaom. Unya unsa may timaylan o paglaom sa tao kung gato pa kang hanapay mga maayong butang nga moabot sa inyo ug akong kinabuhi. Karon unsaon nato pagpadayag, pagpuyo, pagpakita ang atong paglaom isip katilingban nga sinodal. Primero, timan ini mga igsoon. Mapadayag na ito atong paglaom nga nagpagpaabot sa Ginoo isip Synodal Church, pinagi sa kinabuhi nga mapasalamaton. Always be thankful to the Lord. Adyaw yung kalimot o pasalamat sa Ginoo. Kamu mga tiguang na din pasalamati ang Ginoo nga nakaabot mo anang idara. Kay di pa na nag-aabot pareha sa inyong naabtan. Pila na sila nanay, pila na si 80 na mo, si Tinta, sus kakswerte nga nakaabot mo, anak. Kami mo pa'y siguro makaabot kami sa inyong naabutan. Inigluho din nyo, salamat Ginoo kay na tiguang ko. Pasalamat mo. Niya sunod tuwing Ginoo, salamat o ang wanguhon ako. Kay dyan mo naman yung utang. Always pasalamat Jod. To say thank you is to think of you. Di ko na. Inigingon ni mo, thank you Lord, I think of you Lord. Inigingon ni mo sa imong banag, thank you love, sa imong pagmahal nako, I think of you love, my husband, my wife.